Hala! Happy anniversary! Anniversary. Mansari pa. Excited One ka? month pamandian. Ay, grabe, sige, ya. Sus, Ya. kanang, unsa matubuhator nga, aning binasari ba? May pamag, bagdok ti urot ha. Oh, sa before sa nakanak itri. So, uy, kay inaman siya mo nag-uyab. Kaya na naman siya nakaon-kaon. Kung kaon. Ni ka human na to ka ng date-date. Ipaila-ila ti ka sa kumanghod kay. One month nagud to niya. Wala pa kaila sa kumanghod. Kana Ay, kumanghod sige. tuod ba jud kay nako. Sige niya. Atong, ano ni mamang ba no para makalugkar ta ba sa? Oo, gani. Kaya ikar sa akong kaunon ba? Ay, sige ka nang itreat nako uy. Kasi asa mo ka magtreat ani? Ay, sige dapat chikunin mo sa restaurant. Jud. Unya, sana, ato tadaan sa inyo, ha? Oh, pwede na pwede. Atong dagat sa kumanghod. Ay, sige. Sige. Ato kay aron makatilaw puto ka og lami ba. Abi ko kung sa'y matilaw. Tara. Ngayon, lipstick ka na, nasa ngipon. Ikaw sad na masad sa imong ngipon oh. Parehas ra ta. Sige ro. Pina si ate ba mo si ate? Uy, Lagi na, dugay kay siya. Ay, ate. yahay kita siya kanino. Sapay na ka ano ng kauyab. Oh, siya makaunag ko. Yung kay maguha man nato lang sa kita maguna-una. Patay ta ato gamay-gamay to glawas pero bukugol yahay kita. Nya, kita, mong gwapo kita, dugay kita nahalin ay. Ala nga kinahanglan man ta diris balay, di man ta pag-usong ni ate. Gusto man siya ray mahalin. Ano si ate? Pahala na si ate din hay. Wow, tataw mo lagi talom. Hi mga sis. Ano magpaliba? Ninot din eh, basta tawag ba Gwapo na po. Hoy, ano sali nga? Wala ko Mga- pala ilan ninyo. Hi, my love. So, ako Yes, mga ah, igsoon. for short. Yes. Yes. Dapat. Deals ah. Oh, mga gwapo For ka sure, mga igsoon, no? Grabe. So, mga gwapa kayo. Miam rin ni mo igsuon. Eh, wapa lagi ka na mo igsuon niya. Ika lagi pati kikagnaw. Panganak namin sa hospital. Ha? Hospital? Parehas hospital na panganak na dito sa hospital. Ay naman si mama gunda, lahi ko na siya, ato ko na sa kalimutan. Ano siya? Siya, gipanganak na siya sa kalibunan. Sakto ti ka my love sa. Ang akong mama kugyan kina mo libod suroy mo sa sige nagsuroy. Sos na gihulbot siya gidasas da plane. Amo nang kalibunan ko kuto sa mga kalibunan, sagingan, kakahuyan. Mao di ay. Nya kami, kay dito mi sa hotel gibuhat. Hotel. Wait, American. Wait, Hinahimutang. Hinahimutang ako. Wait, mura mo ko gamahay. Ano mga mo ka? Wala. Kalmar kay ko. Anong karon mo ko nakikita sa mga igsuon ba? Sus mo ka. Sus mo la. Unsay gud pasabot ani? Unsay gud pasabot ana nagdagmahay ka? Sige. Diferensya kayo gyud. Sus, diferensya. Wala nagdiferensya gud pasabot wala na kay guban ako. Ay, naaman. Ang naon niya. Kanila. Te. Ay, Sabi ni mo ikaw nang kinahanglan uyab sa. Pero kasi imong uyab dili man na iba. Nahuwan daw ha. paghilo Blooming lagi kay sila no. Pagsagpa, o Kanang- tamo pagsagpa, Ay, ang sagot. tamo ron. Ano man so, lahi kay mo kagway kay ikaw mo ka kinumot sa pungkol. Pasabot na ganito I ka told ganito. ya, mama, I told ya. Siya ang kalibunan. Kami kay Hotel with our town. Bubuas na mo my loves oy. Te, sige, laro ka te. Kapila na siya gikuan utong. Oh, gahay kay pasabton ba kalima guro na siya gutong. Jay, ako pa sa lima. Oh, ana na siguro anya. Mura Ay mo mata do ko. Ay pag tanaw dito tanaw. diin na sa dinga. Abi ni mo no. Abi ni mo kana. Katuwang na ko pasagpaan kiti karon. Kanang mura mag karon kita ko si mo igsuon pa. Mura mag di na mo work ang ato relasyon. Usa din ang work. Mura di na mo work ba kay kakita nila ba nga. Ay mo uwam ko. Mura mag Mga sis, palayo ko na mo gamay, be. Ani mo gamay kay murag sus. Kamo may hinungday nga makuan kuani, hardbooking kuani ron. Lingkod nga dali. Ano na, te kay di mo siya ganahan natin. Amo na naman siya ulit ko dere. ay kanang abi ni mo no. Kanang Ikaw ganiti ka usa ka buti pasuyo natin si ate. Ikaw ba? Gusto mo makatilaw sa unsa ko ka isog? Patay na ate. Sige, tara. Dali. Ikaw. Aba, ilog di ka. Nangitag mo sa mga itaglain. Ayaw sa mga igsoon. At tuloy to sa opan. Ayaw sa mga igsoon. nya unsa ko manaping nga. Naamo ko nila nakagusto sa. Ako mahimo ka na. Pakulatahon na lang tikabing. Gusto ka? Ayaw mo, matabang mo? Kung unsa man. Paton mo ano, kulatahon ko ni unsa. Ikaw lang. Lapahan na lang. Ayaw makapil-apil ha.